Kitang tanan, labi na tang nagsimba, gusto gitang malangit. Sakto ko o sayo? Unya, kay gusto man tang malangit, ang ato sang buhaton unta, ato giyong angkonon si Kristo nga maoy atong Ginoo. Andinhi na ang problema. Kay dili tanan nato moangkon nga si Kristo maoy atong Ginoo or maoy atong master or maoy atong hari. Sige, testingan lang nato. Kinsa man ninyo dinhi ang moangkon gyud nga ang Ginoo gyud nagbuot sa akong kinabuhi, Lord. Aw kanang Father, ta sa kamot. So ang Ginoo'y nagbuot sa color sa imong buhok karon. Ang Ginoo mo'y nagbuot anang imong kilay. Ang Ginoo mo'y nagbuot anang imong pagsigig pangasaba anang imong anak. Siging yaw-yaw anang imong bana. Siging bisyo. Ang Ginoo'y nagbuot anang imong gipangbuhat karon, kanang imong gidesisyonan, kanang imong pagkaigihan anang yuta, kanang imong paggamit anang mga karsada aron parkingan sa imong sakyanan. Ang Ginoo'y nagbuot ana. Mao na. Igo ratang moangkon sa pulong sa ngalan apan dili sa buhat, tawgon taanag nominal believers. Unsa man ang nominal believers? Nituo sa ngalan lamang. Pero kinahanglan gid unta taog witnesses of faith. Mao nang mahimo gid tang mga magsasangyaw sa atong pagtuo pinaagis pagpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. Mao na din sa atong ebanghelyo niingos Kristo, wa gid tinun-an nga labaw siyang magtutudlo, way ulipon nga labaw siyang agalon. Pero ang kalipay sa tinun-an og sa ulipon, kanang maliwat siya siyang magtutudlo og sa iyang agalon. Kinsa ninyo ang gustong maliwat sa kakabus og sa pag-antos og sa kamatayo ni Kristo? Be honest. Mayo kay naay mga unom kabuok. Ana, sugod nagkapaong. Unya, kung di ta gustong maliwat sa kakabos, sa pag-antos o sa kamatayo ni Kristo, mura tagwa mo angko niya. Kaya diri man tas pikas nga klase nga kinabuhi. Matod pa ni Kristo, ang dili mo angko nako din hisyuta, di sad nako angkonon didto sa langit. Munang ningon siya, ay gyud mo kahadlok. May kani manggong atong paglikay, aning pag-antos, kaning kakabos, labi na gining kamatayon, tungod ni sa atong kahadlok. Kana bang mahadlok ta sa atong lawas, o kung sa'y mahitabo sa itong lawas, mahadlok tang masakit, mahadlok tang sawayon, mahadlok tang pasakitan, mahadlok pagitang mamatay ang lawas. Ang attachment na gina nato sa itong lawas. Diri sa unang pagbasa, gisgutan diri ang encounter ni Propeta Isaías sa presensya sa Ginoo. Pagkakita gid niya sa Ginoo kadto mga kirubin nga naglupad-lupad, nga mugahob ang tibuok yuta sa ilang pako. Niya nagsigig ingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoo. Nakaingon siya, dili ko angayan nga mabuhi o di ko angayan nga mutan-aw sa Ginoo kay makasasala kay ko. Ang una gid niyang nakita mga igsuon mao ang iyang sala. Ug moangko na gitas Ginoo nga maoy atong Ginoo, ang una gid natong makita ang atong sala. Kay ang Ginoo kahayag man na siya niya, inigdanag niya nato ang makita gid nato ang atong pagkadili angayan. Kita ra ba gusto kitang moingon nga pinangga kay ko ni Lord
blessed kay ko ni Lord, ana. No? Kusog kay ta ana, nya ganahan jud kay ta ana nga mo saksi. Habibian nimo Father no, blessed jud kay ko ni Lord. Wa jud koy gipangayo nga wa niya gihatag. Istoryahe. Oh, congratulations. Og blessed ka ni Lord. Pero tinuod jud kang naka-encounter ka ni Lord. Kay kanang imong gidawat nga mga grasya, kanang kwarta, good health, success, honor, ug unsa pa diha, talents. Gihatag man nas Ginoo sa tanan, buangon og dili. Wa may pili ang Ginoo. Matud pa sa atong previous nga mga readings, Hosea, yung Ginoo, ako may nag-agak ninyo kanunay, ako may nag-amuman nyo kanunay, gihatagan tamo ang nakaapan lang, daghan ninyo, wa mo ilang, ako di ay nag-amuman ninyo. Ina na ba? Pero magsigi kay tagdaig sa tong encounter nga, blessed kay ko ni Lord, ana, ganahan jud kay ko, kay so makita gid nako si Lord, abibiya nimo Pader no, kanang inig-isa gid nimo sa hostel, muhayag baya Pader, makakita jud ko nga mudanag nako. May padi ay ka ako wa jud ko kakita, inigana nako wa jud mudanag. Ikaw nindutan nimo no, ka blessed nimo. Pero wa gid ni share nako pag-iisa gid nimo Pader sa hostiyas. Ako yun na-imagine ang akong sala Pader, ang akong pagkayaw-yawan, ang akong pagkasinahon, ang akong malawayon. Wa jud ko nakakita jud ko anak Pader pagkaluoy day nako. Nga ni atubang kusnaong sa Ginoo dinhi Santos nga misa, gapuyo-puyo raman di ay ko. Ga same-sex union man day ko ni serve pag yung kong simbahan naam day ko uyab-uyab di ay nga puro man may babae puro man may laki nya ga serve pag yung kong simbahan mag-intron pag yung ko anang Birhen Maria nya naam day ko kapuyo-puyo or ka uyab-uyab nga same-sex rami magsigi pa jud kog misa dire pero sige man day kog hikap sa didto sa laing hikapuno. Nakita nako ang akong sala. Gasigi day ko din hignubina di ay ni Mount Carmel Pader. Unsa man di ay nga wapa man di ay may magtingog sa akong bayaw or sa akong umagad hangtod karon. Ana ba? Mao na encounter nato sa Ginoo nga para nako genuine. Kay mo ginay tinuod makakita kita nga di ta angayan basta maka-encounter tas Ginoo nilingay mong tupad na angayan ka nga motigom og kwarta o mopalit og raffle ticket ingna doon na kay katungod nga motigom og kwarta o mopalit kag raffle ticket sige nga doon na ba pangutan ay mong tupad ba ing kapadiroy nganong nitabok manas raffle ticket ang imong humili. Kay kana manggong grasya, kana ba ang kwarta. Ang atong ihunahuna igabot sa grasya, tigom. Labi na gyud kwarta, tigom. Unyag pangayoon nas Ginoo. Ihatag nimo dili. Mauna nga diri sa atong unang pagbasa ningon unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon kinsa may akong ipadala o kinsa man ang muadto alang kanamo. Ato ning ilisan kinsa man ang mupalit og raffle ticket. Mao nay pulong sa Ginoo. Unya ang naka-encounter sa Ginoo nga si propeta Isaías niingon dayon unya miingon ako ania ako sugua ako. Di ba? Kung kita sa di ay naka-encounter ta Ginoo, ihatag sa nato ang tanan ngadto sa Ginoo kay nga naman di agani takos ang atong tibuok lawas og kalag ihatag sa Ginoo, iatubang sa Ginoo, samot na gyud nga bisag hutdon pa na nimo hatag ang imong kwarta ngadto sa Ginoo, di pagyapo na igo. Labaw nagyog moingon ka kinilang ni ang 20 akong ihog kolekta kay
kaning niyang akong 2,000 ipalit ra ba ninako og maintenance. Ana, oy moingong Ginoo, mamatay ra ka, may pagbalihon nimo, ibilin ang 20, iplitin as e-bike, unya ang 2,000 mo ihogs kolekta. Kana sakto kay na nga desisyon. Di ba? Pila na may halin na toron. Pilay halin. Niabot na og 39,774. Pakpak. Yes. May na kayo na Ang atong halin gahapon, 1,203 ka tickets. Nay 80 ani. Ay, wa ni ma-record din. Napatoy 20 ka ko ano, wa ma-record din sa atong IT, atong mga nag-compute. Ang ato bang one-stop challenge, murag wa ma-appeal din katong 20 ka one-stop challenge nga atong nadawat. Amot lang ka, no? Pero 80 ra man yung na-record. 74 gusto niya. 73 ba 74? Yeah. Plus 20, 94 na unta to. 80 ra man yung gapon. So, kuha na unta ni ron siya, 100 na unta tingali ni. Naabot lang. Basta, importante, niabot nag 39,774. Sakto na ba ni? 250,000 ka tickets ang atong gibaligya. So, round off ta na lang 40,000 atong halin. So, napay 210,000 ka tickets nga wapa in town mahalin. Kutob na lang ni karong July 25. So, hangtod sa July 25 sa hapon, mga human sa atong misa, alas 4 man atong misa, ana, with Archbishop Jose Espalma. Manawat yapunta og mopalit og ticket hangtod gina sa mga alas 8 gabi. Kay inig kasugod alas 8 gabi mag-raffle na ta. Close na siya ika-alas 7 gabi. So, muna siya timanin na ninyo, ha? O gusto mong mapalit og daghang tickets, kutob alas 7 gabi sa Pizza 25. Nga Nya inig hug nimo dito, inig tuyok sa tambyulo pag anak. So, ikaw pag nabunutan pastilang di malasa sa unang nipalit. Oy, dili in town. Ang unang nipalit, gigantihan natos Ginoo og daghang mga grasya. Mo nang ang importante lang nga mopalit ta tungod kay gitawag tas Ginoo. That is our encounter with our God. Diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta, ang Ginoo hari gibistihan siya sa kahalangdon. Dili na to bistihan ang atong kaugalingon sa kahalangdon kay mamiligro ta ana. Kani si San Benito or si Saint Benedict, kwartahan pod ni sila nga pamilya. Iyang gibiyaan og nagpuyo siya dito sa disyerto. Hinalad ang iyang kaugalingon, gibistihan sa yano nga bisti. Susama sad ni Saint Francis of Assisi, pero una kay ni siya. Nang 480 ni siya, year 480 na tao, 547 nga year siya namatay. Mga pila naman na 20 plus 47, 67 years old na ni siya more or less. Namatay na. Ako karon 62 na. 5 na lang katuig ang kuwang. Pwede na ko mamatay kung puparihag edad ani niya. Pero ang kabalaan ni San Benedict sa iyang pagpuyo nga para ra Dios Ginoo, nagsuwat pagid siya og rule or kanang reglamento para unsaon pagpuyo og kinabuhi nga hermit or kanang monastic life, nahimo karong usa sa mga models anang monasticism. Morning tawag sa nisiyag patriarch of Western monasticism. Ano bang mga munghi ba? Monastic life. Kanang pagpuyo bitaw nga mura kag nibiya sa kalibutan nga ikaw na lang usa. Nya di na ka mahigugma sa mga butang sa kalibutan, makwarta man, madungog man, magahom. Sus ninduta nigpuy-an sa atong mga
politicians, no? Karon sige silang pamakak tungod anang impeachment. Klaro kayo ang ilang gipresentar nga witness sa ako lang li nga pagtan-aw, bakakon kayo. Ngano man, sudguwa ang iyang rason, sudguwa. Pag cross-examine sa defense panel ang iyang rason, sudguwa. Imagine witness siya, sa tupas saksi siya. Unya, NBI agent pag yun siya. Siya na nga na. Pero pag ingon, imo bang giimbestigahan aw diha ba ka sa panghitabo sa wala pag-sulti sa Vice Presidente kining iyang pagbahad nga igorgor ang presidente, asawa niya o ang speaker, ingon din siya, wa ko diha. Di sato pa, wa siya diha. Yang anong nag-ingon mo siyang witness siya? Niya, gipaluapan. Sige, ato lang ng tugutan, kay NBI man ka. Imo ba ning giimbestigahan ang mga panghitabo sa wap-an ni gisulti sa Vice Presidente ang maong kay taas man ni kayo ang iyang ang hitabo ani una pa niya nasulti nasuko na kay siya, imo bang giimbestigahan? Akong giimbestigahan. Nya, gipakita dayon ang usa ka segment sa before ng hitabo. Ingon din siya, dinhi ba ka ani? Ingon din siya nga, wa ko diha. Imo ba ning giimbestigahan? Wa. Imo ka giimbestigahan nimo. Oh. Kay mo ingon sa siyang giimbestigahan, pangutan-o na sa siyang detalye dito, wa man siya ikatubag kay ang gi-focus ra di ay nila kadto ra gyung ilang i-accuse na threat sa national security tungod kay nag-threaten siya sa kinabuhi sa atong presidente. Kadto ra gyud sentro, pero ang panghitabo nganong padong diha wa na niya imbestigahe kay ang ila tinud-anay lang gyud ila ra gyud daoton ang dungog sa tao nga gusto nilang daoton ug sa pagkakaron ang ilang gidaot gipapriso si Rodrigo Duterte, kinsa pa, Jinggoy Estrada, Bato de la Rosa, Marcolita, Defensor, Mike Defensor, ngano man, kana manggong ingnon kang gikan kas prisuhan. Ang tao mo ingon, "Huy, kabati, gikan din na priso." Mura magpara nila ba? Hapakala naglapok, ipapriso lang. Nabita tayo gahom, ipapriso lang. Inka, kunya, o man ni kasong klaro. Ay, sus, basta mapriso lang. Ana, ipa-impeach lang. Wa man tayo klarong grounds. Basta lang mahiring na diya, mabandilyo na nga. Nagkuan na siya, maunang iyang batasan, maunang iyang binuhatan. Nangawat na. Sagdi lang ko, basta mabulingan lang yun na. Mauna ingos Kristo, kung ang inyong magtutudlo o ang inyong gitawag og pangulo nga mao ako, giganlan kog Beelzebul ang pangulos mga yawa, kamo sang nagsunod nako nganlan san mo labaw paani. Okay, tinuod man sa kitang mga yawanon. Si Kristo di man to yawanon, pero kita yawanon man ta. Mao na, kung mosunod ta sa lakang ni Kristo nga mosuway tag kunuhay patuman sa kamatuoran, sa hustisya, sa kaangayan o kalambuan nga katilingbanon, kay mao man ay buhat ni Kristo, pakauwawan kita sa kalibutan, labi na gyud mga pipila ka mga gamhanan. Ug mao nay akong tan-aw, kay kung tan-aw nato si President Duterte sa iyang pagbuhat sa una katong build, war against drugs, war against corruption, natuman man to niyag sa wala gyud ma-perfect, pero do na gyud greater degree compared to other presidents nga niagi sa atong nasod nga iyang na-accomplish ang iyang gisaad. Munang gikalagutan gid siya sa pipila. Pero hangtod karon ang tao nga Pilipinhon, kung atong tan-awon ang survey, tuwa gihapon ang ilang pagmahal o pag-amuma, kaning dawat
sa gipriso nga tiguang na kaayong presidente nato sa una. Ngano man tungod kay nakbati sa mga tao nga dunay impact. Bisag giunsag daot karon si BP Sara, dili ko mo pabor niya nga ingon ko nga siya nagi atong paboran, pero bisag giunsag daot gipakauwawan sukad pagyud paglingkod pagka-DepEd secretary hangtod karon gi-impeach na siging pakauwaw hangtod karon siya lang gyapon maoy positive og trust rating sa tibuok natong nasod sa mga nagsilbis gobyerno. Ang ato hinoong presidente nga siging pagarbo, danab, siging angkon anang mga kunuhay accomplishment, baha na basag maayo karon kay nag-uwa na. Kada baha karon, kada lunop-lunop ang ma-imagine sa mga tao, ang galutaw nga diha sa iniglunop. Kay bawo na tag kinsay gi-imagine sa mga tao. Negative 20 na kapit sa una, negative 15 pa akong naibawan karon na ako na kuanan sa vlog, negative 27 ako no. Ang trust rating. Hapit na sila magkaparihas og rating ni BP Sara, kay kang BP Sara positive 30 kapin man ang iya, negative 27 naman, so ambas na sila. O ay siguro basig malabuan pa na niya, basig moabot pa siya negative 50. Nganong naingon ana man? Tungod kay naningkamot ang atong presidente o ang iyang mga kauban karon down to the barangay level nga magpabilin sila sa gahom, giangko nila ang gahom, giangko nila ang kwartas Pilipinas, giangko nila ang katawhan sa Pilipinas nga ilang kontrolon. Dili na mo'y kinaiyas Ginoo og sa public servant. Bisag kaming mga pari, musuway mi ana, mga obispo, musuway ana nga kontrolon ang parokya, kontrolon ang mga tao sa parokya o sa diocese, mabati gyud kang paria ka, luod kay kagnaong para sa mga parokyano. Labi nag-imo din nang ipang-dissolve ang mga organizations kay wa mooyon nimo, imo din nang i-dissolve ang mga chapels kay dili mooyon sa imong palisiya, muluod gyud ang naong nimo. Kumusta ang akong naong diha ninyo? Di ba? Agin mo tubag. Sultihi lang ko ninyo unsay nakapaluod sa kong naong ninyo, kanibang sigig baligya sa raffle ticket o kinibang mga igsuon iampo nato ning ato mga leaders. Luoy kay sila, siging pamakak, siging pangawat kining niya sa atong gobyerno. Luoy na kay sila na magani Roy vlog na ning viral sana, kita tingin mo ana na ay nag-wild dito sa ilang meeting sa Malacañang. Malacañang matigit nga setting, nag-wild. Dila na ko isulti, pero naman na social media, gisulti man na, usa sa mga dagko kuno na nga donors sa kumpanya ni Bongbong Marcos. O karon gihimo siyang usa sa mga dagkong tao nga maghimog desisyon diha sa atong panggobyerno. Nag-wild, purting isuga. Kay nga naman, nag-wild na ron sila. Kay ang ilang impeachment, ang unang witness, tingali, wagi klaro. Ang ilasang mga congressmen, nga mao kuno'y prosecutor panel, yun mo prosecute, nagsaliglas mga private prosecutor. Professor man to dinis ato kuno sa UP, ingon man na siya, kanang katong una nga, attorney nga prosecutor. Baga kanunay Igo ra gyud mo introduce ang atong mga congressmen. Hasta ganing atong Senate President, dili wa gani ka-act as kanang gitawag nato og presiding judge nga maunta na kunoy essence of our constitutional mandate nga kinsay mo presiding judge in case of impeachment sa ubos o ranggos presidente. Mao kuno na ingong mga lawyers. Pero karon galingkod-lingkod lang siya dito. Unsa ka na siya? Tigpahid ba ka na siya sa singot ni Kuan? Presiding judge karon.
Nganong naingon ana man na? Because ga-assume lang sila nga may kuno sila ana, legislator kuno sila, pero dili sila expert sa balaod. Kay ngano man daghan tagipang elect sa Congress o sa Senate karon nga gibase na lang sa popularity, dili na sa ilang capability o sa ilang capacity. Di man sila mga lawyers. Popularity raman. Mao na, inighatag nila sa one of the mandato isip function sa usa ka senador, mga pa sila, isip usa ka congressman, igo na lang silang mo, publish para panindot sa ilangan o sa ilang naong, sulob-suloban na mga mahalon, kayong sinina, mga barong, suloban na. Pero dili sila ka-function, kaya di sila kamao. Magsalig sila sa mga lawyers. May pagmamiya na sila diha. Ilisi na lang mga tinuod nga lawyers. Di ba? Way kapuslanan. Nya, dagko kaya na sila bayad. Milyon-milyon ang atong gasto anak nila karon para lang maglingkod-lingkod diha. Way gibuhat. Nya, ang title ray imo. Mao na ingos Kristo, kung mosunod mo nako, ayaw mong apa sa title, sangan, sunda ko ninyo sa akong gibuhat. Si San Benito ni sunod, si Santiago Apostol ni sunod, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz misunod. Lingi ay mong tupad. Ing na musunod ka? Ana? Wa gyud mulingi.